Oh my God! I can't live without you. I can't live. I can't give anymore. I can't live living this without you. I can't give. I can't give anymore. Hoy, Jackie Lu! Kumusta naman ka, Jackie Lu, oy? Dugay-dugay na lang kita, wala nagkita ay. Oh, hello, Jane. Me? I'm good. I'm fine. I'm doing great. No time no see, Jane. How about you? Hala, ikaw na, Jackie Lu? Hala, wala di ko kailanin mo ay. Guwapa na magud kaayo ka, uy. Lamig na kayo imuang panit. Sexy na pa jud kaayo ka. Asa day kagikan, Jackie Lu? Yes, naunsa day ka, Jane? Ako lang to. Actually, Jane, bago lang ko naabot diri sa Philippines 5 days ago. Gikan ko sa kong afam sa Canada. As in, Jackie Lu? Gikan di ay ka og Canada? Unya bago pa kakaabot daari sa Philippines. Hala, Jackie Lu, uy. Share your blessings naman, Jackie Lu. Hatag ko nga pasalubong, B. Oh, sure. What you want? Chocolates? Dresses? Or bags? Okay, I will give you some later. Okay? Hala, as in, Jackie Lu, sige. Hala lang tanan, Jackie Lu, ihatag lang nasukatan ng Jackie Lu, chocolates, dresses ug mga bags. Sige na, Jackie Lu, gwapa bito ka, Jackie Lu. Ha? Ay, by the way, kajutan, Jackie Lu, usa ba tayo mag-isayo ka ganina, uy? Purag din doon lagi kay kalantawan na ito, ay kay ay ka, amayan kayo ka, hantad ka rin kay humok Japan kay imong lawas. Yes, Jen! Mao to siya ang bagong sikat kaayo nga trending karon nga sayo sa TikTok. Sayo na kato siya, Jane. Tudloan ta ka sa pagsayo ato. Sige, Jackie Lu, tudloy kog sayo, ha? Ikaw na ka mag-kiay-kiay, magpaakit sa mga lalaki. Ikaw na siya dyan, ana-ana lang dyan ka dyan, ana-ana, tas-tas mo ka mo, kikiay lang dyan ka dyan, pak, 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 ana lang siya, Shane. Lignawi, wag na ka, kung ano naman dyan kinabag na, pak, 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 pak. Bawa ni mong ilok, Jackie Lu, eh. Nausab ang tanan, pero ang imong ilok, wadyo nag-usab. Hantod karon malumbag yapon imong ilok, Jackie Lu. Bawa ka ni mong ilok, Jackie Lu, eh. Ay, mao ba, Jane? Malumbag di gyapon akong ilok. Ay, baho di gyapon di akong ilok, Jane. Actually, Jane, mao ni ang rason nga nung ipapauli ko sa akong afam kay akong ilok to kay baho daw kaayo, di manumbag na daw, di daw niya kaya. Asya ka move on. As in, baho di kaayo, Jane. Ala, manumbag di si Jane. Abi nung managpara akong ilok, Jane. Oo, uy! Hantod karon, Jackie Lu, baho gyapon kay kag ilok, Jackie Lu. Abi ba na kung naka-move on na ka dito sa Canada, naka-afam biya ka, abi na kung humuta kag ilok. Hantod bang karon, Jackie Lu, manumbag yapon imong ilok, Jackie Lu, do. Ali, ato sa balay, ato sa balay kay daghan kay kog tawas dito. Dito kan-a, pati akong tawas kan-a, ha. Baho, jud kay manumbag yapon imong ilok. La, mao ba, Jen? Ah, sige, Jen, baylo lang sa akong mga pasalubong. Bawa, jud kay imong ilok, Jackie Lu. Bawa, jud kay kag ilok, balag di ko ka-afam. Basta gumot kong ilok. Hindi na maayo. Bawa, jud kayo siya. Hello, mga ka-Chubby Chip! Welcome to my vlog! Hello guys, magpasalamat ako sa akong videographer nga si Cairo. Yes, guwapa kaya akong videographer, guys. Thank you so much, Cairo, for being a good one, your friend. Di ba English? Actually, shout out ko kang Ryan Laraga. Please subscribe sa yung YouTube channel, Ryan Laraga Team. Subscribe! Support, sa mga supporters na ko, hello, I love you so much. Sa mga sponsors, I love you so much. Sama, invite. Ay, na maulaw siya. Siya dagang siya uyab.
Ako ani zero balance. Bye. Hello, bye-bye.